Dol, kung papilion ka, diskarte o diploma, nindot ni nga pangutana, no? So dili ko expert ani ha. So tubagon na ako siya, dol, based ako ang experience sa ako ang mga naagian. So ikaw nga gatanaw ani, kung papilion ka, diploma o diskarte. So comment sa ubos, at least kita sad namo inyong opinion, kita nato unsay opinion ninyo. Di lang base sa ko ano. So mas nindot mo lang makita po sa uban ato ang opinion kung unsay atong ikasulti, diploma o diskarte. So para sa ako, adol, diploma o diskarte depende sa sitwasyon. Kay kung diploma ang hisgutan, samot na sa mga job hiring requirements, lamang kayo si diploma. Pero pag abot na gani sa tinuod nga laban sa kinabuhi, ang diskarte gyud may magpaangat sa imuha. So para sa kuha, mas nindot kung naa ka ng duha. Naa kay diploma, madiskarte pa jud ka tulad sa kuha. So since wala ko nakahuman og college, wala ko nakapag-college, nakatest ako tulo ka course. So ngano kakabalog unsay kalahian sa naay mga gipanghawiran nga diploma o kanang madiskarte nga walay diploma? So parehas ato ako test darga ito ha. After nako mag-test da tulo ka course. Since bata pa lagi, mapay paghumag high school. So ako ang rason, adili sana na bitaw ko, nakahuman na bitaw ko ana. Kay tulo to ka kurso akong gihuman sa test daman, tag 6 months, welding, ref and aircon servicing og electrical. So wala na ako gigamit dayon to siya. Kay lagi dali na ko ma-apply ana, dali na ko mas dawat ana kay na ako diploma. So ang tinuod nga laban sa kinabuhi karon, salig ka kay naay diploma, lagi kay naa kay diploma, salig na ka dili mga apply dayon, ay na inig mag kung kahuna-huna na, kanang ganahan na. So mas nindot kung naa kay diploma ingon ana, sungkab diretso, apply diretso kung unsay imuhang kuan, unsay imuhang profesyon nga imong gieskwelahan, applyan nimo diretso kay diha ka lamang. Mupay pagkahuman nimo eskwela, imo nang gigamit diretso. Kay kung itambay na nimo, base sa ako natambay na ko tong welding nako, aircon nako, pag pang-apply nako karon, wala na. Kataw-an ko sa akong mga kauban. Gatis da ka. Hindi lagi ka kabalo muhawi dingon ana. So diha na karon. O di ba? Proud kay ka sa imong diploma, wa ni mo gigamit dayon. Kay lagi na kay diploma. Nya katong naa dito nauna sa imo ha, eksperyensado kayo kay tungod sa diskarte nila nga bisag wa sila diploma, nakasulod sila ang trabaho Kay tinuod pa ka istorya dire sa abroad. Diplomado man ka, eksperyensado man ka, pag abot diri sa trabaho, pantay kita tanan. So lahi man tagtubag, unsa may gihawiran nimo karon, pa diploma man og diskarte, at least kabalo ka sa imong kugalingon kung say gamit ana ug saon imong paggamit na. Maura to, daghang salamat.